My favorite views, man. This is Baron, man. Yeah, this is a better man. My favorite views. Wow. This is your better man? Yeah, this is my bodyguard, man. Come on, dog. Very nice. Come on, come on, man. Let's go, man. Yeah, man. Wow, man. Wow, man. This is nice views, man. Look at the mountain. It's the mountain's tallest mountain, man. Big mountain. Wow. What a nice view, what a man. nice Yeah, Yeah, that's right. Oh, That's my right. God. Ikaw magsapang ng tuhanan. Isang tuhanan. Ila ka na? Maunay umagad ni Layla. Negro na maunay nakabanatong ka na ang anak ni Layla. Gikan pa nag-Amerika. Oo, no? May kaya nisulti ka. Mauna na nabana ato ding nabagwang Layla di. Mauna, negro. Patay na na. Pinagapit na din na to. Dita ka mo English. Papangguan mi. Paklatahan yun yung matuhan na yun. Eh, dito sa butang English yun. Kita mo yun. Lagi mo lang, di siya papangguan ito eh. Hey, what's up, man? Ay, patatag pik di ba eh? Takdan na rin yun. Pango mo tuhanan. Pikpik sa ko. Di ba ka na mga ungo ng mga tuhanan. Matakdan na yati na. Taka mo pikpik ng mga tuhanan. Lain lang kayo mga patakot dito sa pik, huwag kailan yung matuhan na. Hindi. What did you say, man? I don't understand the big Bisaya, man. Man, I'm from Miami Heat, man. right. Miami Heat, man. That's right, man. Hey, man. Ay mo patakatakang istorya. Pare ba mo, pamikpik-mikpik na mo, ya patakataka lang mag-istorya niya, huwag imiksabot ninyo. Ang matuhan na nga. Taka, huwag tabi ang ari tubang na to. Sabot ka nila? ay, ikaw naka-eskwela ka college. Hindi, nakasapot ka na English. Sa English, di ko sabot na English, good. Eskwela kong college sa una, pero di rin miskilid. Huwag may billiard. Tayo taning lisod, taning yun. Hindi na ba sila makasabot ako? Hey, man! What's your language, man? I don't understand your speak language, man. What? I don't understand. That's right, man. Yeah. Language. Jam, unsa man language jam? Ako nabantay-bantay niyan sa danang language, eh. Kaya murag bahay na sa itong mga silutian, tingali. Murag maungi ako na nasabtan yun. Language. Malagi, murag maungi na. Ikali, balag biraan ng istorya, di. Ako bawa ng English, eh. Murag maoran ako nasabtan, sad. Aw di ay. Di siya kasabot sa atong tinabian, di ay. Ya maglisod na kaya wa tay nasabtan na ning mga English. Kinta ka mausan mo istorya mga English sa dilasad. Ini gayang kuyog ka, kamao sa siro ning Bisaya ang kanignaw to na. Pasensya ka niyo, bay, ha? Di mo kasabot ang English, bay. Saon, bay? Nagdugay mo ko sa Amerika, bay. Taga-dire dyan ko si Bubay, nagdugay dyan ko din si Bubay niya. Gidalan ko ani akong igagaw, bay, niya, taga-Amerika, bay. Kanang, nauli ni diri, bay, kay mamista ko siya, bay. Mo na nga, maka-in-English ako, bay, kay in-English man siya, bay. Pero takasibo dyan ko, bay, dugay dyan ko din si Bubay. Kasabot ko, bay. Abayate ka maom lagi kang Bisaya lagi lisod-lisod pa man minimo. Soundbox mo rin rin. Pag maom di kang Bisaya. Imo bagin ming lisod-lisod. Kana may mong gipatabi na ng negro dagko kay kwintas niya. Wa man minasabtan ang tawhana. Pamirahan ta mo dire? No! Yo! What's wrong? Yo, man! What's wrong with yo? Right, man? Balik ka mo na riya? Katakang kabim. Maumim sa iya rin. Silisulun mo kita.
Oh, wata ng English. Am dadri, sumukrom dadri nga. Lagi. Karong kita istambay.